Kuman sa baha guys, mao ni resulta. Tara guys, tara guys. Pagkuman sa baha, mao ni resulta guys. Pagkuman sa baha guys, mao ni resulta. Tapo kay siya guys. Napo sa Puerto karon. Here, Puerto. Mo siya resulta guys, oh. Ambot pila ka bok namatay sa bugo. Pila ka bok namatay sa bugo te? Sara. Ay sara day. Ano kayo? Kanira ha? Dan pa. Thank you subscriber. Thank you. Pagkuman sa baha. Sa Puerto, mao na resulta. Kabi ka kuan guys, dagan lapok oh. Sa kuan. Thank you.